Hello guys, kumusta? It's me again, Dodong. O ganyan na po ta guys, no, para sa atong handumanan sa usa ka awit. Tungod kay wa patay na tigom guys no nga mga episode sa drama guys no. Drama series man ang diri sa ta sa handumanan sa usa ka awit guys. Babalik ta guys no adto ta sa tuani siya nga episode guys tong November 25, 28 og sa 24 guys, October 24. Mao ni guys no ang mga istorya nga inyong masayran sa bit sa 24 kaagi ni guys ni Sylvia nga gitaytulan nako guys og kaibigan lang pala. Tungod kay narong yun og interpret si Sylvia guys no sa gipakitang action guys sa lalaki no sa iyaha. Syempre gitagaan mo gud siya kuan guys. Flowers, di ba? Something meaningful na binakayo sa kababae guys no. Kung tagaan ka og flowers. Mo nang gitreasure gito kayo ni Sylvia guys no, pero nasayop siya guys kay kaibigan lang pala og inan yun niya guys no nga manhid kang lakiha ka. Mighty. Duhaon sa pa. Mga customers ata guys no. Anyway, para inyong masabtan guys no, ang kinatibok ang istorya, palihog na lang kog paminaw. Kay nindot yun ni siya nga istorya guys no. Natay makatunan ani guys no nga. Dili ta nang ipakita sa usa ka tawo guys na is something meaning no, pero di ay wala lang pala to sa iyo guys no, manang awareness. Dili awareness ay. Then sa pizza 25 kaagi ni Eric nga nakauyab guys no sa iyang gitrabahoan guys kay usa man siya ka gwardya. Og nadayunan jud niya guys, pero before ana guys no niagi sila og mga pagsubok nga muntik nang makasira no sa ilang relasyon. Yan kung unsa ni nga mga pagsubok guys no mo na ang inyong masayran. O dili gyud na siya kuan guys no. Kanang proud yun na kayo guys no, labi nagtrabaho ka no sa kuan guys sa I mean libog naman ko. Muna dili yun imposible guys no makauyab ka sa imong gitrabahoan guys, ilabi na kung may itsura og buotan. So no, so inani si Eric guys manong di yun lisod sa iyahan no. Muna atong kuan guys no para inyo masabtan ang kinatibok ang istorya, pero no kog paminaw guys kay naaslay mga pagsubok again no nga makaguba, hapit makaguba sa ilang relasyon. Then sa pizza 28 October 28 guys, pabalik ta no, backward ni siya guys. Kaagi ni GV nga gipakaslan guys. Gipakaslan guys kay naluoy lang pala. Ipakaslan niya guys ang babae kay naluoy siya. Pero in return guys, lahi ang balik niini sa iya ha guys. Kay imbis kay suklian niya og pagmamahal, pero lahi guys ang gibawas niini, gibawasan siya og kasakit. So nindot ni siya nga istorya guys ka GB. O dili gyud na siya kuan guys no, anang nagiuban guys no tungod sa kaluoy. Mas nilabaw mo gud ilang kaluoy guys kaysa gugma. Mo nang bisan pa man sa mga affair sa babae sa iyang niaging relationship, pero wa niya gibali-bali guys no kay naluoy siya og nahigugma na pod siya og hantod nga iyang gipakaslan guys, pero wala siya nasuklian guys no sa iyang gipakitang gugma. Anyway, para inyong masabtan guys no kung unsa ang gibuhat sa babae guys in return, di man katanggap-tanggap ni guys para kang GB. So ayan guys no, muna ang mga istorya nga inyong masayran karong adlaw. Og kung padayon nga po mong nakasubaybay up to this part, thank you so much. I hope nga ninyong malaktawan ang mga ads nga manggawas diri guys no. Isip suporta sa atong channel of course. So karon magsugod na guys ang drama again is handumanan sa usa ka awit, the compilation from October 24, 25, 28, 2024. Happy listening kanatong tanan. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit.
Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, JB. Sure ka nga magpakasal ka na ako bisag na anak ko yung anak sa kong ex? Ay, kabala ka. Kung musugutan ka nga magpagkasalta, panggaon ako ang imong anak. Nga muragig ako. JP, So, unsa man? Magpakasal ka na ako? yes. Yes, JP. Thank you, Veron. Thank you. Isa anak ko. Dili ka gid magmahay ng imong pagsugot nako. Wagit ka makakitaglain, nak. Ma, buotan man si Veron. Hinungdan nga siya mo'y gusto nako nga maasawa. Pero, nak, Ma, ayaw pagsulti ana. Di naman tanan mo ang imbasihan, ma? Kung mahigog maka? Parehas ko na ko, ma. Bisag naibaw ta nga dili ko tinuod nga anak ni Papa. Kay na naman kung daan sa dihang nagkaila mo. Pero gidawat ka niya. Di ba, ma? Gidawat ko niya. Nga mura kid og iyang anak. pasensya na, nak. Okay na, ma. Naibaw kong concern ka lang ako, ma. Ug wa ka intensyon nga mo judge ni Veron. Pa, hindi ko mo bayog, Toy? Unak, yan hita din kay palito nato unsay gusto nimo. Yay! Imo gyud ang spoil ng anak nimo. Sige lang, good. Pagsarbitaw na, usasad. As long as kaya na ko nga mo provide ninyo, hatagan kita mo sa inyong gusto. Salamat, Hana. You're welcome, man. Ikaw, basta nakiganahan nga paliton para sa imong self. Okay ra? Ano di man? Sige na. Thank you, Han. Oh, nga naman ka? Ang maayo na kong ex ay si Philip. Napriso. Ansa? Nga naman? Saon? Adik-adik man. Ay, paita. Unya mo ng klasiya sa amahan ng imong iatubang nilay ka? Mao lagi. Nagsige na ba pangutana ang bata bahin sa iyang tinuod na papa? Aw, hindi gina nga ikahibong kay wa man sa nato gitago nilay kang tinuod. Nga dili ako mo iyang tinuod nga amahan. Pero para nako no. Kung ako imo pangutanon, mas may tingali nga di lasa kung ingon anak man. Dunay husong higayon para ana. Husto ka. Swerte gi kay na si Veron mo bay. Kay good provider kay ka. Unya o pag yun mo siya patrabaho ah. Maluoy magud ko. Mas gusto na ko nga hands-on siya sa among anak. Kana, usasad na. Pinakaswerte gid siya anang bahin na bay. Kay nadawat man nimo siya bisag na say anak daan. Unya, imo pag yung gitratar ang bata nga murag imo na yung anak. Mahal kay nako sila bay. Ug dili nako kaya nga mawa sila nako. Pag ako kutob sa kumakaya. Hatagan gid ako sila sa mga butang nga ikalipay nila. Ikaw na gid bay. Noon sa mas pero nagsige naman na rin siya nga dili mauli nila ikadini sa amo. Ano sa ba kay kabisihan niya?
Asa mo makauli karon silay ka? Ohan, pasensya na ha. Ani lang una minitiya. Gimingaw mo ko si tiya nila ikaw good. Gusto niya nga ani lang una minutog. Okay ra? Oo. Oh, sige, sige. Okay na. Amping mo. Salamat Han. Maayo ra gyud nga ni anhi ka, JB. Lagi, tita. Ako ang tangkuhaon sila si Veron ug Laika. Ha? Uy, uwa man din he. Ha? Pero, nagtaw ka na ng gabi tiya. Nalanggit bang ganisyan ako nga anhi ko na siya matug din eh. Ay, ambot lang gid aning pag-umangkon na, uy. Pursuso ko man gid unta na siyang pag-umangkon, no? Pero, how cute ka ba kakon? Tiya, Panidin ang asawa nimo. Kaya ako, no? Nagduda gyud kong nakikita-kita nagbalik sa iyang ex nga maoy amahan ni Laika. unsa tiya? Nga nung nakasulti magkaana tiya? Diyan malimugikan. Ilang tiya? Nanawag pagani ko nimo gabi eh. Dito ko. Oh. Nagka-istorya sa ming tiya nimo. Pero miingon siya nga wa mo maadto dito. Ha? Sulti ko sinuod. Doon na kabigitago na ko. Biron? Okay, fine. Nagkita mi sa kong ex. Nga amahan ni Laika. Pero wa mi matug sa ila. Dito mi natug sa akong amika. Pero ngaluwa ka man mananghid ako. Nga dili ko man na ihangol sa bata. Open man ko. Tungkol kinahibaw ko nga katungod na sa bata nga mahibaw siya sa matuod niyang amahan. JB, sorry. Kalit-kalit manggod. Nakagawas naman sa espresuhan. O niya, sige na magpangutanas Laika bahin niya. Mautong gidahan na lang nako. Sorry na. Ayaw nakasuko na ako. Okay, sige. Pero next time gani, sultihi ko. Kaya pwede rin na natong ihatod sila kaniya. Kuyugan pa ta mo. Sige. Next time. Promise. Han, unsa ka kung mubakasyon tang tulo ni Laika? Ha? Asa man ta? Magpabuhol ta. Naman ko'y gipatipigan ni mo nga kwarta, di ba? O ta itong gabiton. May nalang ba nga makalag-lag tagpalagsa ba? Nagamit na raban ako ang kwartahan. Unsa? Kasi, nagamit mo ang kwarta nga akong gipatipigan ni mo? Oo. Pero ayaw ka balakahan. Ilisa na ti ka ato. Giyon sa madini mo. Basta, emergency lang. Yan o, magkamusultin ako. Ilisa na lagi ti ka ato. An? Ayaw lago kasukugod. Nangutan na raman ko. Makalagot man kagod. Gignan pino kang ilisa na ti ka mo, tana pagit ka. Okay, fine. Di na ako mangutana. Kalma na. Mo ba? Dali siyang masuko nimo bisan sa gamayng butang lang? Lagi ba'y? Uy, Ambot eh. Naglibog ko niya. Kung naunsa siya. Kalit raman siya kaingon ana. kun mauna bay, panid ilang sa... Kibasin na ni laing gikalingawan. Unsa ba'y?
Ganun di man ni siya matubag si Biron. Asa man ni siya? Kapila na ko manawag diya ron adlaw pero di man siya matubag. Asa man kaha di ay ito? Musa na'y pangutanan ako, ma. Hasta gani sila'y ka iya maganing gida. Nagduda magid ko ang asawa ni mo, JB, oy. Ma, Kung nagbinuang gani ibuwagi ha. Hilas rigid kaayo siya kung nagbinuang manggani siya. ma. Ganun pa ka nakauli. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Nagbalik kami sa kong ex. Pero, ba na ko nimo? Sorry, JB. Pero nakaamgo ko nga hangtod karon. Siya pa rin gihapon ang akong gimahal. Ug unta makasabot ka nga kami mo'y angay sa usag-usa. Tungod kay may anak mi. Pero nga nung nagpakasal ka pa man ako. Tungod kay buutan kaayo ka namo. Namong duha ni Laika. Og bahin dai sa kwarta nga imong gipatipigan ako. Ang tinuod, nagamit din ako pagpiyansa ako ni Philip sa prisuhan. Para makagawas siya. Pero ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabayaran ti ka. Sakit ani naging buhat ni mula ko, Biron eh. Uy, kabutangan si kasakit. Sakit kit kayo. JP, sorry. Unta mapasahilo ko nimo. Nasakit ang gid ko kay giisip ko naman nga ako ging tinuod nga anak si Laika. O bisag nahibaw ko nga mas na ako'y katungod tungod kay bana ko. Wa na lang kumupugong pa niya sa iyang desisyon. Kay ako na maghapon ang luoy. Dini na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Good afternoon, bro. Ako ang pinadala dito sa agency na karelibo mo. Bisaya ka? Ha? Oo, bro. Uy, pag tinagalog niya, uy. Ha? Kay baka mahirapan tayo sa kalisod. Ay, nako. Bisaya malagi ka. Ay, perting Bisaya. Ay, bisdak. Taga Cebu ba ya ko? Pero, ko alam, bukid-bukid ang mo, ha? Oh, may noon. Ano magkasinabot ha? Gusto ba yung probinsya ni mo? Taga Negros ko, bro. Amo ba? Nya, dugay-dugay na ka din sa Manila. Taon-taon na gid, bro. Di mo ka magtrabaho sa una. Nagwardya gyapon ko pero lain lang nga agency. Bago ra ko nakasod ini nga atong agency. Ah, mo ba? Oh, ila-ila tayo. Ay, ila-ila dito. Ila-ila tayo, Jason. Eric. Tudlian naman. Tudlian. Sama ni. Murag na slide gamay ang dila ba? Ani ha, tudluan ti ka. Kung unsay mong buhaton ron, ha? Kay ikaw lay panggabi ron. Okay, bro. Ay, salamat kay di daddy kuya ang pwesto na ako. Igo akong muabli ug musira sa gate. Simple na kay trabaho. Kuya Guard, Ah, dire mong pagkaon, oh. ah, Uy, hala bago ka din, he? oh, Asa man itong panggabi nga guard? may bakasyon pa. Ako'y puli niya. Ah, dire mong pagkaon, migo, oh. Di lang ko magpuya ni mo, ha, kay bata pa man kagnaong. Okay, Roy. Asa ni mong pangan? Eric, ikaw? Lilet, Unsa may trabaho ni mo din eh? nagbantay kong bata. Dito sa last nga unit ay, Unya, anong nanghatag man mo pagkaon? buutan mo gunang akong amo. Iyam ginang panghatagan og pagkaon ang guard nga panggabi. Salamat ha. Sige ha, magstorya lang unya tagbalik ha. Kung mga tuog lang akong amo. Sige, let. Abi nimo, lipay kay ko nga mga Bisaya ra dita din eh.
ug parehas sa nga taga Negros. Daghan man kong mga Bisaya din hi. Ang uban gani nga mga katabang din hi, mga Bisaya pod. Ang mga driver, mga Bisaya pod. Pero ang inyong mga amo, Kasagaran mga Bisaya man. maayo kay buotan ng imong amo. Kaluyan in towns Ginoo. Nakatiming ko og buutan nga amo. Maayo kay ni sugot ang imong asawa rit nga mo ani ka og Manila. Asawa ko taon. Ulitaw pa ko eh. Oti. Tinuod bitaw, ulitaw pa ko. Unya kanang kauban ni mga guard. Ulitaw sad to. Si Jason? Oh. Uwa pa ko makapangutana niya. Pero mas butanan man ko nimo kay ni Jason. Lilit. Oh, mo ba? Nagkasultian ay gaday mo si Lilit? O bro, ngutanam ka ito siya, ulitaw pa ba ka? Oh, pwedeng ulitaw hagyod. Wala mo makasulti ng lilit eh. Ay, wow eh. Kay permi ko nga, pangadlaw. Nya, gabi raman na sila nga magpundo-pundo dito sa gawas. Mausab. Pero, bro Rick, ganahan kay kuha ng Lilit eh. Ako kung mo na, pangitag time nga imo ng masuroy. Bro, kining pwede mo hangyo? Oh, unsa man na bro? Kining ugma ba? Ikaw na sa pangadlaw be? Ako na sa panggabi eh. Way problema na. Nga naman day, nakailakaw, ha? Oh, naku importanteng lakaw sunod semana. Okay, way problema. Domingo meron. Mo ding daghan kay ng gawas eh. Hi Eric. Uy, Lilit, kagwapa na to ron ha. Asa man natong going ron? Naro ko'y paliton oy. Ya, sorry sab ko gapit. May pakada. Baka suroy-suroy ka. Ako yung taon ini trabaho gyud. Pakigilis sa niyag schedule ni Jason aron makalaag sad ka. Ako niya tong ingnon. Unya, musugot ka nga. Kita'y manuroy. Pwede ro. Love yung smile. Uy, ma-in love sa ta. Ato na ko oy. Babush. Babos, amping! Ay, salamat yung taon kay hapon na. Niantorong tataon si Jason. Magkapuli na gito na ako. Uy, si Jason na tingali ron. Oh, ikaw na Hi Rick. Ikaw na nilit ay. Habi na ako si Jason na. Nagpaabot ni kaniya? Okay, hapit na ba? Kung mo-off biya. Niya, pag ito mo abot. Basig niya na turong taod-taod oy. Ima na ni Unsa man eh? mga pagkaon na. Imuha na lang na. Ay, salamat inilit ha. Katagkan ko rin pagkauna ko sagon lang. Di chocolate, mani, paan nga mahalon. Oh, yes, si cake. Kaon ko bi. Niya ako lang binlan si Jason. Salamat yung taon nga niya naging ka bro. Makapauli naging taon ko. Ay, Oh, naunsa man ka? Luya man ka. pakusog ta sa kong gipanguyaban eh. Ha? Uy, basti di ka? Busted eh. Kinsa man sa imong gipanguyaban? Si Lilit. Oh, ikaw rin gikakuyog ni Lilit di? Oh bro, nagsabot mi gahapon nga mga onis gawas. Ug ako siya nga gipanguyaban. Ay, wa man kusog ta. Sige lang bro, ingon ana mo ginang kinabuhi. Ay, kaon na lang diri oh. Ibin lang tikag pagkaon. Kaon ha kay mula kaon ako karon taod. Oh, mga lami ra ba kayo niyo? Kaon na dia. Kung naunsa man ka, ang siga man ang mata nimo nagtuto ka ng pagkaon. Kaon na di, sige na, kay lami kayo na oh. Diin man nimo. Inatag ng Lilit bro. Yung gihatag nimo nga akong gipalit para niya. Ha? Uy, imo din yung pinalit bro.
Ako to nga pinalit bro eh. Uy, Mahalon kay na. hala. Nganong iyamin to nang gihatag ni mo eh. Kuan bro, asa kung may baong nung gihatag ni niyan ako. Kay wa ko ganahi sa imong gihatag nako, Jason. Lilit. Uy, Wa man ta sugo nga palitik og mga mahalon nga pagkaon. Mamugos man gid ka. Mao ko na lang gihatag ni Eric. Ako tong gibuhat aron makagusto ka na ako. Aron imo kong sugton. Dili lagi ka makasabot sa. Wa lagi in taon to'y gusto nimo. Unya ganun may kuyog man ka na ako. Nga manurita. Nisugot na lang ko aron magkasulti tagtarong. Kay kapoy kay kaoy. Sige kag padungog-dungog. Lilit. Og bahala og ni ana si Eric. Ingnon gud ti ka nga wa ko'y gusto nimo. Bisag gamay. Kinsa ba ganahan nimo? Si Eric. Lilit. Unsa to bay? Magpa-assign kag laing. Oo ba? Magpadalan ko din o ipuli na ako. Nganong man bay? Nganong magpa-assign magkaslaing lugar? Magsakit ang akong dugan ba kung magpabilin ko din O, Ya, magkakita ko ni Lilit nga ikaw ang iyang gigugma o dili ako. bay Jason. Mao ba? Nagpa-assign na day sa laing lugar si Jason? Mao na lit kay magsakit man ko niyang dugan nga magtan-aw nimo. Hinsaon mo magkamahigugman niya. Lisod masadgod kun akong pugson. Wa man gid ko'y gusto niya. Mausad lagi. O tinuod imong giingon lit nga ako imong gusto. Bahalag uwaw uy. Orik, tinuod to. Ikaw may akong gusto. O dili si Jason. Pinahansag ko nimo lit pero ako lang gipugnan kay naibog man si Jason nimo. Eric, Pero karon di na ko mauwaw nga moangkon nimo nga love sad ka, Lilit. I love you. I love you too, Eric. Ikaw ang true love ko. Yan ang totoo. Di ako mahihiya ipaalam ito na Wa ko magdahom nga sa akong pagpanarbaho isip gwardya, makita ko ba yung babae nga akong ikauban sa tibok na akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, minyo na minililit. Og niya na mi sa among dapit sa Negros. Kanimo ba Jason, kung namati ka man karon, manginaot kong nasama na ako, may pamilya ka na sab. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mayong alogan niyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sylvia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinagkunuhan, not like the movies. Why can't it be just a pathway full of roses? Wa gyud na ang uyab imong best friend nimo. Wa, uy. Best friend sa mi. Unya ikaw, best friend na gyud kay imong tan-aw niya. Ha? Sa ako tan-aw no, dili. Lahi mo tinanawan niya. Tugad sa tinuod bi. Nakay feelings niya no. Bitaw, to be honest, dugay ra. Pero, murag no chance man. Uy, wa ta mahibaw no. Basin pa rin ay mausab ang hangin. Og pohon manguyab siya nimo. O di ba? Di ba yan na imposible? Ha? Day. Oh, para imo. Flowers? Mm. Wow, ha? All my life, all those years nga nagkauban ta, karon pagka makahatag og buwak na ko. Ano? Pwede mo hatag og buwak ang best friend? Pwede man,
Pero, syempre, wa ko maanad, no? Aw, ang bilangan be. Ayaw, uy. Ipa-frame ko ni. Pa-frame nimo? Oo, syempre. First time in history ni. Aw. So, unsa man? Duwang tagpanood doron? Hala, pwede dili lang sa... Nga naman. Bas malain si Jasmine ako, good. Murag, nagluod na ba to nako? O, kung di mo nalarip o ba na to? Okay ra? Hapit na gyud ko mang luod nimo ha. Ha? Nga naman? Imo na lang kong biyaan. Jasmine, Sa una, ako may permi nimong kauban og lunch. Nya karon si Red na. Jasmine, girl. Ayaw na pang luod, ha? Dogi na lang akong best friend si Red. Mga bata pa mi, suod na kaayo na nako siya. Kinsa may dili mang luod, be. Ikaw ra ba akong gitreat gyud as close friend din sa eskwelahan? Nahibaw lagi ko. Maubitang ni ako karon aron pangutanon ka, basin gusto kang mo-join na mo sa lunch. Ha? Sige na. Okay ra? Nalugong dili. Hi, Red. Okay na bitaw nga ni join ko sa inyong lunch karon? Okay na, oy. Si, okay na lagi. Si magkani mo yung nag-initiate na pa-joinan ka na mo sa lunch? Thank you, ha. Og pasensya nga nagsamok-samok ko ninyo. Samok ba, oy? Okay naman, good. Pwede naman ka nga mag-uban-uban na mo. Kung wa kay laing close din, eh. Thank you. Thank you, good kaayo. Sige na, mga na ta. Lahi na lagi inyong closeness ni Red ron, no? Ha? Ngayon nakasulti man ka? Mura nai something? Kamu na? Dili, uy. O, man siya mga uyab na ako. Mao ba? Pero, to be honest, dagan siya mga gipakitang lihok ron nga bag-o para nako. Like, iya ko hatagan og flowers o baka chocolates. Tingali to na feelings nga na-build up. Mo itanaw nimo? Dili man sa imposible, kay gwapa man ka. Coming from the one na mas gwapa, ha? Mga flatter. Pero bitaw, seriously, if ever mangyap sa nimo, unsa man, doon na ba say chance? Dugi na akong close si Red. O para nako sa tanan akong na-meet ng mga lalaki, siya gid ang pinaka-green flag. So yeah, to be honest, nakog chance. Wow ha? Red man to ang name, pero at least, dili red flag. Nga naman ko eh. Dili naman hinuon ko makatug og tarong nga nagsigo na ako na ni Red. Dili gid ako ikalimod nga. Bisag best friend lang ni pero sobra pa sigala ako pagbati niya. Ilabi na pagyudron nga. Doon na siya mga gipakitang lihok na ako nga. Mo'y mas nakasamok na ako. Ay, doon na pagkita may chance, no? Ha? Dili ka mo dungan og lunch na mo ni Red? Dili lang, Sylvia. May lakaw ko good. Sige. Next time na lang. Ay, sige, agreeing ang phone ni Red. Pero diligit matubag. Ay, mukhaon na lang kog ako eh. Gutom na. Girl, Ngano? di na lagi kayo mo dool si Jasmine nimo. Sama na, may problema. Wa man. Pero ambot lang ha. Nakabantay bitaw ko niya nga murag naglikay siya nako.
Wa ko mahibaw kung nakasa ba ko niya or doon na siya gikalain ako. Tingali guilty. Ha? Guilty? Saan sa man? Yeah, nakita na ko silang duha, silang Red. One time sa mall, nag-date sila. Ha? Sure ka? Yes, sure na sure. So, possible nga ba, Sen? Doon na sila yung relasyon ni Red. Day. Sylvia, kadiyot lang. Ngano? Paminawa una ko. Paminaunti ka? Para unsa? Wa na ko tuyo ah. Napasakitan ko? Kung tinuod gud nga concern ka nako, sa akong na-feel nga unta nahibaw man ka nga na ako'y na-feel ni Red, unta ni sulti ka nako. Dili ka dito pa nako sa laing tao mahibawan. Sylvia, sorry. Traidor. Sylvia! Naa si Red sa gawas. Dili ba ni mo adtuon? Ing napalihog mga gusto ko mo pahuway. Dili ko gusto disturbo. Sige, nak. Dili ka ba gyud magkikistorya na ako? O sabi ka tungod ni mong pangayoon ang butang nga imong gidaw nako. Sylvia, Gihatagan to ko ni mong mixed signals, Red. O si pagtuon ni man ako, bato? Nga wali bation? Sylvia. Doon na pa kay patag-hatag og buwak og mga chocolates na ako. And then one day, kalit ka lang wa magparamdam. O nya mahibaw-an na lang ako sa lain nga uyab na mong Jasmine. O nasakitan ko, Red. Tungod kay manhid ka. Sylvia. Sa'yo pa mga nilaom ko. Sa'yo pa kong kipuhat. Dili sayop, anak. Og dili sad sayop nga imo silang pasayloon sa ilang nabuhat. Masakit kaayo. Nahibaw ko. Dili man kinahanglan nga karon gud nimo sila pasayloon ba? Pero unta, andam ka mo pasaylo nila kung kanus aandam na ka. Ma. Buwag naman sila si Jasmine, hagbayra. Unsa? Mao ba? Oy, klaro, kaysa mo mga mata. Murag naghupamangyod ka, ha? Ha? Uy, Si Red. ay ka. Di ka ni, it's a sign. Ha? Thank you nga misugot ka nga makita ta karon. Mag 3 years na po, sukad sa last na to pa nakita. Mao gyud. Pwede ba ko mahibaw kung nganong nakikita ka na ako karon?
Gusto na ko maibaw kung napasaylo na ba ko nimo. Ooy, napasaylo na ti ka. Dugay na to. Kalimtan na lang to nato. Salamat, Sylvia. Tungod ka dili ko mahimutang kung hangtod karon doon na kagyapoy kasuko nako. O mas dili ko gusto nga magpagkasal nga dili pa nako matarong kung unsa may naguba na to. Paslo na ka? O Sylvia, gusto unta kong invite ti ka sa among kasal ni Jasmine. Please, agbabayagid ha. Usa kas mga pinaka-importanting tao para nako ng adlaw. Time pa, nagbalik mo? Oh, iyang reject ang first proposal tungod mo. Tungod kay parehas na ko, grabe sa dang iyang konsensya. Mao nga nagkabuwag mi. O bisa dyan ako, kung maoki na ko nuta, ana siya magpakasal na ako. Red. But this time, mas nadawat na nako nga tingali. Dili gyud kami sa akong best friend ang nakatadahan na para sa usag-usa. Dingin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. And ayan guys, nandunggan nato no ang laing episode of Podkarong Adlaw diri sa drama guys nga atong all-time favorite jud no, of course kinsa man ang dili ganahan sa handumanan sa usa ka awit no. Tong nadunggan guys ang nagkalaing-laing kaagi sa nagkalaing-laing mga binuhat guys no. Kaagi ni Sylvia nga kaibigan lang pala guys no ang tan-aw sa laki niya pero lahi ang iyang pagsabot guys. Alang unsa ang puto ang iyang kuan guys oy. Kaubanan sa trabaho no, gitagaan man siya flowers, chocolates. Munang syempre lahi na yun guys no. Nagyunay something guys sa usak. Nagyunay something gurno pero kuan guys no. Nawa ang iyang attention guys kay nabalis dai sa iyang best friend nga. Best friend sa sinugdanan guys pero at the end of the day nahimo silang kaaway no kay kuan man nangilog man si Sylvia guys. Pero do you think guys nga na adunay pagpangilog nga nahitabo diri? Dili guro oy kay wa man sila level. Di ba wala man sila level guys no sa ni Sylvia og sa lalaki. Tuobanan raman sila sa trabaho mo nang dili sila uyab mo nang wala guro nahitabo diri guys no nga pagpang ngilog na misinterpret lang ni Sylvia guys no ang gipakitang action no sa lalaki guys. Pero bo lagi kung wala po'y intention ang lalaki nga manguyab guys no or what na siya naghatag-hatag no like flowers di ba kay that is something very meaningful good no sa usa ka babae guys. Syempre kung tagaan kag flowers nagtuog yun na nga nay gusto nimo no kay di man yun na magsugod sa paghatag-hatag og flowers di ba. Pero sa karong panahon na guys uso pa ba ang flower? Papilion mo guys tagaan mo og flowers or tagaan og chocolate or Gcash. Of course Gcash good guys no kay syempre kung na kay Gcash pwede makapalit og flowers og chocolate di ba makapili ka guys no kung unsa imong gusto mo nang syempre mas nindot kung tagaan ka og Gcash instead of flowers for me por ambot lang sa inyo guys no kay kanya-kanya matag mga opinion. And then sa pizza 25 tunudunggan guys ang kaagi ni Eric no nga nakauyab sa iyang gitrabahoan guys no kay usa man kini ka security guard guys. Dito siya guys no. Pag security guard ka guys no labi nagkung sa mall kay murag mugawas man gyud ang imuhang kaanyag oy. Syempre kay aircon baya no. Munang muputi gyud siya guys. Labi na kung gwapo ka mulandag imong panit mo sa mutyo ka kagwapo no. Munang wala dili lisod sa ka Eric guys no nga nakauyab siya guys iyang gitrabahoan. O good to know kay mo gyud ang yan naminyoan guys no. So I'm happy for the story of Eric guys. Then sa pizza 28 the last but not the least kaagi ni JV. Nga gipakaslan kay naluoy guys. Gipakaslan niya ang babae kay naluoy guys pero gibinuangan lang pala siya guys no kay
bisan pa man sa gipigitang effort ni JB, pero nibalik ang iyahang uyab guys no sa iyang ex na kanhi pa yun piniriso. Iya marining gipensahan guys no mo nang nakuan siya mang babae guys no na inter magunis siya usa ka relationship guys nga wala pa man di ay formal nga closure no sa iyang past sa iyang past, di ba? So nahimong torn between two lovers, yeah. So dili yun mayong gibot sa babae guys no, naluoy na lang pud guro siya sa iyang ex guys no, kay gipreso niya may chance man gana makagawas na mo na iyang ipensahan guys. Pero ayun nga no, nakahimo naman siya commitment kang JB. Munang wala na lang tana siya nagpaalang-alang para way masakitan no. Magabaan laning babae guys, para sa ako no ang siya magabaan guys, kay dili alam ang gibuhat no ni JB guys, gipakaslan pa yun siya. Pero nibalik siya guys no, angay guro no prisohon ning babae guys no, kay kasado baya sila labi na kumabuntis ni di prisohon na pud guro ning babae kasuhan kay arong balik siya no, balik ang iyahang uyab og siya dito na sila magdayon sa prisuhan. Para sa akong opinion lang naman. Oh. Kaya mo ba siya tora dito? Ila Inday? Nasi Maris ka ron. Diha ay pakuan. So ayan guys, nung nadunggan ninyo ang istorya nagkalalaing sugilano no karong adlaw. I hope nalingaw mo guys. Nalingaw mo guys no. Kung namoy mga opinion, i-comment na yan guys, kay ato nang basahon sa sunod upload. So bye for now. This is Dodong and enjoy for the rest of the day.